Maayong adlaw mga igsoon ko ni Kristo, Marcos 8:36 nagaingon, unsa bay kapuslanan nga makabot sa tawo ang tibuok kalibutan apan mawala ang iyang kalag. Sa kalibutan nga napasidungog sa kalampusan, bahandi ug kabantog dali ra kaayo nato sundon ang mga butang nga mubuga og kahayag apan mulungtad lang sa makadyot. Gipahinumduman ta ni Jesus nga bisan unsa pa kadako ang atong makabot kung mawala nato ang atong kalag, walay pulos kini. Kini nga bersikulo nag-awag nato sa pagtan-aw balik sa atong mga prioridad. Nag-invest ba ta sa mga butang nga mulungtad o sa mga butang nga mawala ra? Ang tinuod nga kinabuhi mga igsoon kalinaw ug katuyuan makita lamang diha kang Kristo. Diha kaniya, dili lang maluwas ang atong kalag, makaplagan pa nato ang tinuod natong bili. Igsoon dili ko perpekto apan diha sa Dios bag-ohon ni ako. God bless kanunay.